Ilang pangdaro o pangkarga og mga produkto ang kayang buhaton sa kabaw o kabayo. Kay pwede sad silang mauitig kuha sa mga bata para makatabok sa nilapaw nga sapa sa ilang pagpauli gikan sa eskwelahan sa Alamada North Cotabato. Tunga-tunga aning nilapaw nga sapa, daghan ang nalingaw aning kabaw ug mga kabayo nga maoy gisakyan sa mga bata nga bag-o pagibuhian sa ilang mga maestra sa Quintas Elementary School sa Pulayagan, Alamada North Cotabato. Sa istorya sa News 5 ni Desiree Babaran, nakadawat sila og mensahe gikan sa school head nga kinahanglan daw nga ipakuha ang ilang mga anak tungod sa kusog nga pagbunok sa ulan. Pag-abot sa Lawaan River, kalit ni saka ang tubig. Tungod kay kusog ang agas sa tubig, nagdesisyon na lang ang mga ginikanan nga pasakyon og kabaw ug kabayo ang mga bata para luwas sila nga makatabok pauli sa Purok 12, Barangay Baringiran, Alamada North Cotabato. Nagbalik-balik ang duha ka kabayo ug usa ka kabaw sa paghakot sa mga bata. Luwas tanan nga nakauli sa ilang mga balay ang mga bata tungod sa pagtabang sa mga tag-iya sa kabaw ug kabayo.